Padayon ang pagdagsa sa mga PUJ o PUV drivers sa LTFRB 11 alang sa ilang SAP cash subsidy. Sa kadagan sa driver, wala na kuno natuman ang social distancing. Dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, nagpakitabang na ang LTFRB 11 ngadto sa kapulisan ug sa mga barangay tanod aron nga makontrol ang mga driver nga nagadagsa sa maong buhatan aron sa pagkuha og reference number alang sa iyang ayuda. Sanglit kadaghanan kanila wala nagatuman sa social distancing ilabi na kadtong anaa sa gawas naghulat. Temporaryong giabrihan sa LTFRB 11 ang ilang bag-ong buhatan sa Libby Road Puan aron dunay mas dakong area sa paghatag og reference number nga basihan sa pag-release sa SAP sa mga public transportation drivers. Dagsa ang mga driver sa mga pasaherong bus, PUJ ug taxi sa mga buhatan, ilabi na kadtong mga wala matext sa ilang reference number. Sanglit mga driver sa nagkadiyang lugar sa Rehiyon 11 ang benepisyaryo, busa, hilabihang kadaghang tao ang nagdinya kung asa sagad dili na matuman ang social distancing. Di na to malikayan ng uban, no, kanang magdali-dali, kanang mag-apura. No? So, amo yung ginapaningkamutan nga ma-providean sila o kanang masunod na to ang mga health protocols, social distancing, face mask o face shield. Hinuon sa sulod sa buhatan sa LTFRB, hugot nga napatuman ang health protocol sa paghatag og numero. Anaa sa dulan 11,000 ka mga driver ang makabenepisyo sa SAP. Tapos kana siyang alis, katupan na siyang March, nagipangayo sa AMUA. So wala tanan, no, sa among lista, wala tanan na-accommodate. But we will still await kung naapay mga additional nga SAP nga ihatag. Hilabi ang lipaya sa taxi driver nga si Felizardo Paculba nga makadawat siya og 6,000 pesos nga ayuda. Sus, pasalamat. Pasalamat sa gobyerno ba? Ano kadawat man eh. Oo. Sa kalisod sa imuhan Aw, igo lang magkaungam. Sara, pahimang no sa LTFRB nga to sa mga driver nga una sila moadto sa ilahang buhatan. Susihon una nila ang nakapost sa FB page sa LTFRB 11 aron nga magiyahan sila sa kung unsang angay nila nga buhaton aron nga mas mapadali pa ang ilahang pagproseso. Sara. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio.